Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala, nangita og trabaho basin in town og mo asinso, apan bisag kung saon igo radyong makakao, kaunom sa usa ka adlaw magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag BIBI sa uban, matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang, kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon, mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Yes! Oh, mga amo ba? Ikaw amo. Tinggal kita na. Oo. Awa, kasap tawa oh. Mana. Uy! Oh, ay, yahaya bata oy. Soyon! Soyon! Kamusta? You're the best! Okay lang yun, hinahon kita. Okay ra gid. Basta, kamusta? Oh, okay ra gisintihan sa mong igagay, okay ra kayo. Okay ra? Okay ra. So, tabangan ka sa bigagaw? Oh, tabangan ko niya. Oh, hala! O nya, di ay may kalimti ha? Uy, Ngano gusto? kahap. Anong kalimtan man tabo nga. Don't forget me ha. Bitaw! Basta in crime gid. Basta yung kanegosyo na, naman yung opisina. Aral lang ko, aircon lang ko dito ha. Nga si Pidot, ikaw mo itiglimpyo sa akong bildo. Sa baday. Wah! Ako'y tigtawag sa mga customers. Oo! Ang ngayon mga mutawag eh, Cool dok. Congrats daan, congrats daan. Congrats. Ay! Anong congrats mga? Dagan di ko pagkakuha. Dili, oy. Kuan ba? Nalipay sa big appeal. Agi abi ko ninyo. Ang tawag ana, na-excite po big appeal. Excited kay mi nga. Ikay Oh. Lalim. Ako kang gina si Pidot nga. Patalitag ba tinuod na nanadjud ba? Oh, mahugog tinuod na. Di na ta magsalig nila Sir Jack og ni Kuan di Kap Idol Rap. Idol Rap. Ato na sila pa kuno na. Mo. Tira na. So, pwera na lang kayo. Mayaman na ka. Mo gani. Also, secret billionaire. Ha? Secret billionaire. Ayaw sa siksim. Magsugod man. Magsugod. Lipay Pidot to kay di na siya magkuhan? Di na siya magkuhan. Hala, kuyawa na doon eh. Excited siya ka, pok. Mo. Unsa to ba kung kumpusin mo katong? Ganda, pag-asaya ko ba na? Katong shit pi. Ningon si Soy, kantay ko sa di kita pipigilan, di ka. Shit. Okay, balik. Katong Bisayanin mo. 1, 2, 3, go. Di ka makalimtan ko, Cynthia. Shit. Di ka makalimtan ko, Cynthia. Shit. Sa dihan na bisita ko dito, kanyo hagi boboan ko ihis arinola. Iyawas na anak ko sumay. Ay doon na. So pinalitan doon na negosyo si Soyon. Naaman na maghimo kag jungle. Soyon, sa nga palitan ato ihog og Soyon. Unsa may gusto negosyo si mo? Restaurant. Oh, unsa may grill. Negosyo ta bisag mga kanta na nimog. Soyon restaurant para na ilang timisyon ba? Jingle. dance troupe, dance kuan ba? Studio. DJ Lunyo, hinahamon kita. Hala ko yawa. Pum. Patul you. Pum. Pak. Yawa na na. Back up mo na kundo. O di tawag ka to Steve. Back up mo duha. Oh, kuyaw. Ay lang sa panulog sa okay. Oh, sorry. Hoy, Malon be. ato na ni siya ayu-ayuhon. Ato ni kay Kay padadaanan ni siya. Puhunan siyang igaga nga sa Amerika. Kasi pangalan ni Magaw. Kato si Kuan. Kato si Basta Ako. mo to siya gaw. Mo to nakakita na sa to. Kuyaw. sama. Magsabot ko tagsa sa namin sa nansa. Sabuta. Oh. Hay, Samtam. Pag unsa na mag-snack ko mga unsa. pero dapat kuno, dapat
Ato himuag jungle si Soyon. Yes. Oh. Soyon. Oh. Ano yan na? Soyon. Soyon. Love. Oh. Si first na si shit. Soyon. Love. Daghan ng puhunan. Soyon. Oh. Secret billionaire. Soyon. Mga untas. Nguyo. Kana. Soyon. Yaw. Oh. Uy. Hala. Tindot. Garaw. Naman ko sa layo. Ano sabi ni? Garbuso. Garbuso mo. Oh. Also, Ano di na tamatog layo? Ako tanah si Sir. Kasi naman anak. ako sila min Oh. Basi si Soyon ba libre Ayaw, ta pohon. siya may mo. Nay kwarta siya, Oh. mamutana. Sige. Sir. Ako tanaw sila min. Kanang mo ning Garbuso Sir no? Oh. Kita ito pangalan kay Sir? Alvin. Hala mo kay si Alvin. Garbuso. Basketball player sa una. Oh. Patrimonyo yung apelyido Sir no? Oh, di. Dito di. Oh. Hoy. Kaning guan. Buat ang jingle san. Oh. Garbuso at moving Oh, park eh. Gabi Garboso, ari na tayo mga amigo. Kailami kayo ang pagkaon sa Garbuso. Pinakabarato ang kapinga Garbuso. Una mo, pangaon na mo. Ano mga umta nga kape man Di siya. na mo si Makaon, di ba Sir ha? No, Na si Makaon. Raon na siya. kita ka na, Oh. Dagdaw ka na, oh. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Dahil manok Bisaya, hala! Mahal na manok Bisaya. Pila? Baratong manok English. Nguyong, Hala, nguyong mo. Yawa. Asa mo yung Hala, nguyong. oh may nguyog. Nguyong, pataka ka wala may nguyong. Nguyong. Dinuguan, lami kayo. Dami ako na nilaguan. Oh, sabi mo. O niya, balik ko to si Alvin. Kaya para kaning Garbuso, makakita mo lang tao ba? Nga, maaari din sa moving part, move part. Move park, mo tawagan na ba move park sir to? Unsa pa ilain atong mga dishes diri sir para atong mga tao makasuroy diri pohon ba? Ato pong tanong na. Wali na kani mga nilatan Bisaya manok. Oh, So why English? mga Walay. nilatan bisayang manok. Kana inyong GSM sir, British sir. Prite siya. Hala British. Yo, British ko. British. British. Dili sa ko. Ano? So ikaw gana nga British. Order na, dugaya ni mo. Yung sa sige kuan. Amo na ka na mo. Ami Manila mil. Mo na lamil basaha kinahanglan iba kung basa so yun kay magnegosyante na biya pohon. Bitaw. Oh. Basa sa English pa. Oh. Basa sa English pa. Saya. Oh, mo ni mga ilang quandary, menu. Price kay 300 each. Lo 300 sa pitch sa? Peach. PH. Mino, sabot na. Laay do, minodo. Pasakot, di ba? Di ba ito? Ano ni? Ang price, 150. Ano ni? 150 bitaw ang presyo Ano na? Oh, price 300 oh. Unsa man lang bay? Hoy, dito ang bulbog kay si Sir Alvin na suko nang naong ngayon sa Alvin. Kani mga tawanan ba umi mga klaro. Sir, pasensya kay Sir ha. Among gibuhat diri Sir kay kani among isoyon lagi magplano sa negosyo pohon ba. Ya pakan umi niya ba kay padad am siya kan. Uy, na to sa Garbuso. Mo giari dito rin Na magkuan. natin Sir Alvin. Oh, Sir Alvin. Order na gud kay unsay mo order na kay habab lamboy ta, habab lamboy. Mura kay lag apelyido niya. Sige saman. Dayanan, Alvin Dayanan. Kabumpo mo na. Unya, kuso yun, alia. Magtaro ta, isiyo sa misera. Sige mamaya. Nang, mao na to. Mo na to tanan. Basta, support lang dyan minimo. Oh, sige. Kung unsay maginaunsa gani, naarami. Oh. Pasay mi kalimti ha. Yes. Oh, naara mo na ako. Nya to ta. Tara. Sige. Uy, asa ta? Ato na. Habab lamboy. Oh. Habab lamboy. Di kita makalimtan o Cynthia. Shit. Di kita makalimtan o Cynthia. Shit. Sa diha nga misita ko dito. Sa inyo hagi boboan kong ihis arinola. Shit.
Sama siya. Ayun na. Diguta ka boy. Saan Dito na kay mga kay balita. Sama. Hayahay kay itong bata. Kinsa mang bata ang yahay. Katong mga kauban na tukod. Si Soyon. Oo. So yun na naman. Kap, aron sa iyong kasayuran, Kap. Nakadawat siya o kwarta. Di pa dala. Dawat to kwarta. Oo. Pila man. 5,000! Ha? Di jelon nyo, inamon kita. 5,000? O, lagi! Wa pagi hulot og pada sayang gagol gawas kay wa pa man say plano ngayon sa iyang negosyoon manang wa sa say padalhi og dagko kay kwarta Kanang ay! oh O magkita mo si Soyon, Oh. pariya! Kay na ako'y advice na nga negosyo! unsa Na ako'y advice na nga negosyo! Nindot ka nga negosyo! wow ay mas maayong ka bay kining ako lang siya tiksan Ha? tiksan o ako tawagan Asa man dahil si Soyon di ay? busy man kayo be wa mag cellphone be wa mag cellphone da be Ngano na mo cellphone? wa manilod wa Ay bungot si Ring! Labaw pabantong akong cellphone, wapo ito'y load! ha Nabuslot na maginan akong bulsa nga walay kwarta! hala naunsa na magkakaboy kapitan ka sa barangay unya wala kay load Wa, lagi mahutdan bukog load! Uy, basi nagtumog ka mo rin mahutdag load! tayo ni Kap aron dyan kuhan Kap ay cellphone sa mga dalaga pwede na to Holman Ala, asway, kuha mo kung kauha baga! hi mga cute may I borrow your cellphone cellphone Oh, tamita dayon oh. Usap rin akong hunahuna na. nani load Pagdali oy. ako tawagan ka Gamit, pa anak. tikskan ako tikskan ha O, text kayo niya! tikskan nyara Dali ang gamit ha. unsa ni paggamit day Tuwara? ako kamao ini akong nahibawan mahalon magod kining Samsung unsa ni unit up ha Wala ya ha? Cellphone na oy. Oo, ubo! Dali ako no gamit. Obo. Ayaw, sige pangutan ako. Aw, sa mga... Pako'y jamo Way laing saligan gawas sa akong kagwapo Pako'y jamo Way laing saligan gawas sa akong kagwapo Ubo! Bibo na oy. Bibo di ay! Sorry lang ka. ako tawagan O, sige, tawag eh! Deep Hello. down na! hello text ne Kapre sa di mo muhang di ko kay bawo di ko kay bawo Kap di ko kay bawo gamit niya ha Adi, gilang magkita mi Kap don't worry be happy always I tell the guys because your important message to my friend ha oh, don't worry o magkita mo, ha? Sa madaling panahon, oh parias na rin lang ako, kay na ako'y advice na nindot kanya negosyo. lah duta Aron mapadadaan din siyang igagaw. di duta na yung negosyo Kap gila Kap ako lagi tuon Kap ha day kamu snack na Kap pa-snack ka sa ulit gutom kayo Sa may snack. Wapa may snack taon. ha Nagpalit pa si mami, nagpalit pa. Tanga, ako asawa eh. Nangita pa itong kaulman, kung sa'yo palit ng bugas ug sudan. sakto kayo kay kato ko mga amigo ka na to kwarta habablan mo daghan kay to kwarta Ay, lagi hab-hab lang po ilagi ta. O niya, wapa man na mapadadi mo kuhan, di, aron mapadadaan siya, parian eh, yuki, na ako'y advice, daghan kayong manguha ng kuhan na negosyo ka. tayab Oh, nya wiktis ako gamay aron nako pang kuan ba saan man ako pagwitik ka ng anak? Saan man ako pagwitik? kakita sa nakaboy Inuwitik yan, napilar naman ito yung witik. murag gas kiko sa di puso kay bana Mulik na mo man ka na muwitik. Kabubog ka mo ali pa. Kap nya mao na to ha mao to Oh. sabot ha Oh, lagi! Ay. Ayaw ka malaka!
Madto na ko. O basta na ko iglesia gamay iglesia tagaan buti ka. Madto na ko. O sige adto ayo ano paglangay pang Pamiliti ba? Na may abalab. awa na ko napitakan ako unsa man napitakan na puro tag 5. Nay 5 usa na tamamiso. Nay sus ay Kapitan na sinsiyo ray kwarta. ay Shit. Yung kwarta na sa kong mama. Ha? Dili siya mukupot ng kwarta. Sige lang, Kap. Ato lang ko, Kap. basta man siguro di Basta- ka na siguro ato. Siguro lang ito. O, basta, asam ko agi. Asa magianan re. Ato Re. Bisa asa ka ato kas daghang iro o ato daghang iring. Di ka makalimtan o Cynthia. Shoot. Ari na ko, Kap. Walik lang ko kay mulipot na makosluyo kay dagabalabal. Oh. Soy, balisa. Ha? Balisa. Saman. Nanay mong sayaw ba? Sayaw sa kong papa. Oh? Para malingaw sa kong kadiyot. Kami. Saman. Katuwa na tut. Pasayaw sa kong papa. Sayo ko, Kap. Oh. Sayo ka. Oh. Hindi ka makalimtan o Cynthia. Shit. Hindi ka makalimtan o Cynthia. Shit. Sa dihang namisita ko dito sa inyuha dito. Bumuan kong ihis, arinula. Shoot. O sige na na. Ato na ko. Oh, Anak. unya na lagi pangay porsinto kay wa pa gani. Bye-bye, Kap. Utro mabuga. 1 2 3. Saan mo yung papa? Oh. Aron ka. May tag makitaan nga dayon da. Sekalibo, 2,000, 4,000, 5,000. Uy, so yun. Cuman, Ay, kapastas ba na yun? Asa man Hey, Joseph, kuhan ka nang, ato ba na ako ipanguntahan ni Suyon? Ipatawag mo gani Kap Idol Rap ha? Bida talaga nga. Dali ka na gipatawag ni Kap. Ipatawag? Tiyo. Oo! Huwag kalibutan, ipatawag mo ko niya. Importante man daw. Katingatan juga kayo. Mau Lagi lagi. ipatawag ni. Ipatawag lagi sa mga tanak. Nay nakawatan silingan la tiyo. Oh, Ito gipatawag ni. Hoy, naman nangawat ka ba? Awak ko mangilabot dito eh. Oh, wala ka wa mo siya mangilabot ko. Joseph mo siya mangilabot gud. Ako na importante istorya ko. Oo. Kapay dirap. Si Tiyo. Kani siya? Oh, siya. Kung sa istorya ni Tiyo ka. Ambot lang pero Kuyog lang ko ninyo eh. ay sa time sa, ha? Kuyog ko ninyo. Wapil daw siya. Magkuyog ka? Oh, kuyog. Pero time sa ba? Naibong ko ba man ni papa ni Buding ano mo ikaw mo sa dire? Oh, Si Papa busy kayo. Ngano busy man? Asa siya? Nasa police station. Nagod sa. Nay nadakpan korpyo. Kurpyo. Nadakpan ng kurpyo. Oh! Kuya, wala si... Ang kurpi ba nila? Nangiga dyan ni Jigo, no? Oh, logi. Yan, guys, kaso di kuyog lang ko niya be. Magkuyog ka! Aton rin. Pero panguntanan ni kumukuyog ka na, mawaki ba imong papon, patay mo yan eh. Bawabiya ka. Mawarda na bala ka kay gabot ni Papa pahibaw to nako. Kung kasi tuyuan niya basi nangawat sa silingan nila Kapa. Asultian na to siya di ay. Dili, ano lang, sakto din gingon mo. Uban man gano. Oh, uban siya. Doon na to siya. Pero, siya na bala si Papa. Pako'y jamo. Way laing di kaligan gawas sa akong kagwapo. Pako'y jamo. Way laing di kaligan gawas sa akong kagwapo. Ako na Oh, si Papa. para di po ta. Kasi mangita si Jigo na niya, kita ipo sa nginlan. So, ikay bala si Papa. Ako ni bahala. Basta gawa sa mi kung maginaon sa. Amo kuyog siya so agto ta dito ni Kapay Durap. Oh, ato na tiyo. Pero sa di pa tumadtong kay Idol Rap ba? Oh. Kanang ikaw tarungan na kung sig mitingan yung Kap Idol Rap ha? Awit. Nya, kung panalitan na amoy. Gito sa pa taga toy latiyo ba? Tukal na sinod ba? Aw. Kinsa mi gikawatan ni manok ba? Wala say. Layo. Ay layo. Nani manok ikawat. Oh, no nagay ngono ka ikawat sa manok kasi. Kasi manok diri di man. Hoy ayo pasalingin na delivery na sa kuha na. Di intili. Muntang kay. Oh, delivery din ni gasol Oh, ay. gasol kunik muntang tangon niya mura sa delivery sa kuhan. Unsa? Di na masulti kay sponsor. Sponsor. Hoy, Oh. hindi na siya jacket dyan. Oh. Ang ngayon sa mga tagibaw, mahalo ni nga jacket, gikan sa Hong Kong. Oh, yang ipon nindo sa kayo. Nga naman sa ipon niya. Para computer. Nga nga computer man. May window. Yahak! Asa ko nung tanawa ko. Hello, tinuod. Kuwang yung lagsbuan, USB paslakan. Membro ni siya sa pangagiusa. Nga naman. Oh, pangagsarong katawa. Oh. Hello, oy. Binaan sa ko ni bata, kitang sarap absent. Uy, sa mukha niya try. Ato Importante istorya. basta kuyo ko. Basta kuyog ka. Ah. Pero ato lang, balik-balik ko dito ng istorya. Nga, ako na ibuo mo sa... Kaya pa ito prasi scorpion ni Papa dito. Dugi, Oh! nga naman nadakpa mo yung kurpyo, anong dakpa mo dyan niya?
Alangan, ligawas magkatlaon. Padto. Yawa may mas. Ha? Yawa sa nagkurpi, kabaw ka siyutan. Yawa sa nagpisil. Ha? Yawa sa magpisil. Di na ito magpisil, kabaw ka. Oo. Naon ni, sa katong natakpan. Oo, ano man? Maskara na tudaan. Hala! Maskara na ito. Wala na. Barrier. Hala! Barrier. Ano yung Tagalog sa pusil na? Barrier. Oh, dili. Over na sa bang. Oh, ato na tiyo. Oh, ato na di sa Kap Idol Rap. Basta mo na to ha. Oo, mga to. Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin kin taon og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag di ay sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.